RMN Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputo. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagbaw ako. Lipay ako. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Jimboy. Ginaingon, dili ko iksapayan kung unsay imong kaghapon. Ang importante, nga ako kana karon. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Doon na lang ko sa eskina. Anan ako iparke ang motor. May unta kung sugton ako ni Vicky Ronda. Sugton ka ni ko niya ron. Pakas lang ko na siya. Aron dili ni siya mailog paslain. Niyan ako, ma'am. Oops. Ani ko lang ni iparking ang motor. Lisod kayo kung magmotor ko nga musuod ang iskina padung sa ila. May kagianan. Sura ni ilang sityo ikang doon ay sunog simpak ko. Uy, isip ka na lang makasuod. Asagani ang motor. Magisugog agi. Ay, mupaday mo ko sa unahan. Sugtong ikong Vicky. Pamayaan ko din siya. May gabi ng maring. Mura man kag nakurat nga nakakita nako nang. Ay, aping ko bang siya ni balik. Kay puspusan ko sa ining puspos nga gipasandi kong daas haligi. Ha? Kinsi may mianhinang nga imong giatngan kung mubalik anong puspusan. Ha? Nang maring? Mao ba? Mo na Jimboy, ang among silingan nga si Lucas, nanguyab manguna nako, og sige balik dinhi. Kadaghan ko munta siya gibasted pero magsigig ko anhi mamugos bisag wa ko'y gusto niya. Mao ba? Ayaw kumpiyansa anang tawana. Basin adik na. Kay dili man magpabalibad sa iyang tuyo nimo. Di man na siya adik good, pero dako lang na siya gusto nako. Iya man gani kong gibaharan. Nga wag gyud kunoy laing makaangko nako gawas niya ug buhaton niya ang tanan aron maadto ko niya. Ay, di na maayo da. Sugtan ko karon daywe. Aron pamay-an ta kadayon. Og magpakasal ta sa labing madali. Og adto ka na unya puyo sa among bahay.
Ako noon, nakagusto manggit ko nimo. Walang tadayon kasugta kay dili sa ko gusto nga makaingon ka nga humok og ilong. Pero karon, sige, dawaton ako imong gugma. Gisugot at ka, Jimboy. Salamat, Day Vicky. Daghan kayong salamat. Abi mo, plano ba yan ako nga kung sugto na ko nimo, mabaydayin ko nimo. O ba, muna gini panganday na ako. Ako makauyab sad ko, magbinyo dayon ko. O sige, inig uli na ko sa amo. Ako dayong ingnon si Papa na ako, Miguel. Nga mamay na ko nimo sa labing madali. Og salamat, Day Vicky. Kay gisugot na dayon ko nimo. Og misugot ka nga, mamay dayon ko. Daghang kay salamat, Vicky. Pa, Nauna. Sa di pa na ni mo pakasla ng bayana, do. Turjaka na daan, do. ha? Nga na iuso rong panahuna ka ni Anto ganin mama ni mo. Bisag di pa to naunahon ako. Turjaka mo ba sa una? Ay, gihuong na ako na daan. Pero, akong gibugha daan. Mama ni mo, okay man di. Okay kayo. Pero ako pa, ay lahi ko. Ano naman? Gusto ko nga, human sa among kasal nako, kuhaon ang pagkababae sa akong asawa. Hindi ko musunod ng inyong gihing mo pa, eh. Ay, Bad mo, no? Bad ko to. Estelan, bad. Basta bad sa iyong mata. Doon sa mga ikaw. Doon kay ikaw ang bata ka. Mas maayo mo ng bughaon na ni mo daan. Pero bibawaan na ni mo good bagi mo pakaslan. O di ba? Nausap ka eh. Ang buti ko sabot nga. Siguro ni mo daan ba nga virgin pa na yung kaslan. Ay, kung dili. Ay, atras ay. Nausap ka. Pa, wa pa makagig uyab si Vicky. Busa na kasiguro ko nga, putli siya nga akong pakaslan. Li ko tao. Nausap ka. Wala rin. Napa mo ko na rin mga virgin. Ah! Sag antos bridge siya, wala na gali. Istoryar na. Grabe, babae. Ay, sultian eh, ano? Huwag ka magsunod-sunod na bihana siya mga lakaw. Bisag asa ang tao na siya, lakaw. Basin humani mo pakasal. Ay, nag-ana ni mo, na. Bad ng kayo mong bulang na kayo. Nego kas kanta nga. Kanang kanta nga, kwaknit, baka kanang kagwang magmahay kalang unya kay wangwang. Ay, sapa de, pa. Oo na diya. Ano ba siguro yung kang good pa na yung mga pangasawa at bukaan na daan? Kay kung di na ni mo buhato do, ako yung bulhang na nadaan siya. Man yung kasal, kanang mao'y batik yung mahitabo, o bad ka ng mahitabo kung bulhang na yung mga asawa. Mga makapangasawa kang sikandhan na. Papa! Orsa! O lagi mo, giatngan ko ni Lucas kanina sa agianan. Iya kong gikunitan. Motong nilugnot ko niya ni dagan ko. Hanggaw ko ng tawhana da. Ang pinuti ko haong ko. Sulngon ko sa ila. Tigbason ko ng animal. Ma, ayaw na lang, ma. Dili ko gusto nga makapatay ka. Ayaw na lang atua si Lucas. Pero nak, mag-anad ng tawhana kung di ta mo pakitang aksyon sa bati niyang buhat. Mahapit na may makasal ni Jimboy. Muhunong na siya kung maminyo na unya ko. Ay nalang na siyang tagtabahala na siya. Kaya dili ko gusto nga makapatay ka o mapriso ka. Dili ko pasugot, ma. Mao ba bay? Kaslo no na si Vicky siyang liyap. O bay? Ubutang nga kagul ko ba bay? Love kay na ko siya ba idot? Ako pa ikaw bay. Imo nang one time man. Sibot mo ipasabot. At ni siya sa
Mingo nga dapit. Unya, lugusa. Bay idot. O ka na ang buhata, bay. Aron di madayon ang ilang kasal. Di man ka mapriso. Kay anda man ka mga asawa niya. Ang tinuod bay, kadagan na ko siya giat nga og mingaw nga dapit. Pero igo rin ako siya nga giunitan sa kamot. Pero di ko makahimo bay. Di ko makahimo paglugos niya. Pero katong last na kong atang niya, milugnot siya. Nagtuogid siya nga lugoson ako siya. Pero wa mo ko'y hunahuna na bay. Bay. Ang lugos-lugos. Lagi, usar yung sulbada na bay. Aron ikaw ang makaangko niya. Maura yun ang paglugos niya. Mayo ka nga, ingon niya ng bato na ko bay? Mayo ka na, ba idot? Buhi ko ba kung dili ang gusto mo masingkit ko? Sige. Oh, Kadungkabot ka. Sige! ayaw maluoy ka. Ayaw kong patya. Kuyog na ako na malinaw na. Yung naman payag si babaw. Tanaling! Salbahe siya. Iya ko gilugos. Ay, gipagita na siya sa mga pulis na apan matod pa siyang ginikanan. Kung musugot ko no kaga makasal kang Lucas. Adam ko no magpakita si Lucas o magpakasal nimo. Si Jimboy, sultihan ko siya sa hitabo na ko. Kung dili ka na siya mo padayon o pagkasal na ko. Magpakasal lang ko sa lalaki nga nilugos na ako, ma. Magpakasal ko ni Lucas. Kung dili na ko manawat ni Jimboy. Tinuod ako nabati ni mo, Jimboy. Ipadayon mo ang magpakasal ako. Bisan pa man ko nalugusan ko sa salbahis ka, Lucas. Mahal tayo kita ka. Og dili ni mo sa ang nahitabo ni mo. Jimboy. Busa pakas lang tika. Wa ko'y labot sa imong kagahapon uban atong salbahis kami lugos ni mo. Magpakasal ta. Og kalimtan ta ang nahitabo ni mo. Malami na mong gibuhat. Imong gitot yan ng may akong tutoy. Ano ni balhinay mo ba? Bada sa akong... Kalami na. Bumuon ko ni imong panty ha. Kalami. Kinsa akong ingoron. Jimboy. Jimboy. Look. Di na ba ko virgin kay gilugos ko itong salbahis na Lucas. Mura man ni wa maagi lugos eh. Ang gilog. Mura ko mamatay sa kagilog, Jim. Karon ako na yung buwan akong bait. Ilang mo na kayo. Dong, Jimboy. Gamay lagi to kang Lucas. Ang imo,
dako lagi no. Hadlok lagi na. Ay, kadlok, ini. Ay, kadlok. Halibi, ipila taning doon mo ka pa, ah. Hinay pa. Agay, kasakit, agay. Kang Lucas, wala man ko sakit agay, pero pinilami, Jimboy. Tabla ramang yapon niya. Huwag ako'y nakauna niya. Agay ka, Jimboy. Dali, agay sakit, Jimboy. Gipakaslan ko gyud ang akong uyab, bisan pa man ko nalubusan kini sa lalaki nga dako og gusto niya. Love na ko siya, og love sab ko sa akong uyab. Mo nga, wa akong magmahay nga ako siyang gipakaslan. Total, siya diyang nahilabtan ko siya sa unang gabi sa among kasal, tablar man sab, og ako'y naka-virgin niya. Mo nga, wa ko magmahay. Maguto magkasama ang kaagi ni Jimboy din hining tulumanon. What's the style? Wa magmahay style. Kini mga sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.